Mupakita siya sa ikaduhang higayon sa pagluwas kanila. Kanusa mahitabo ang ikaduhang pag-abot ni Kristo? Masayra nato kanusa moabot si Kristo kun atong tun-an ang sambingay sa kahoyng igera. Kuhain ninyong pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panglunhaw, inig panghumok na sa mga sanga niini ug magsugod na kinig pangudlot, hisayran ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayud moabot. Unsa ang kamatuoran sa kahoyng igera nga nagpakita sa pag-abot ni Kristo? Ang kahoyng igera nagrepresentar sa Israel. Busa, kung atong tun-an ang kasaysayan sa Israel, masayra nato ang panahon sa pag-abot ni Kristo. Niadtong AD 70, ang Israel gilaglag sa imperyo sa Roma. Ug sila naglatagaw sa kalibutan sulod sa 1,900 ka tuig isip mga tawong walay nasod. Walay nakahibalo nga ang Israel mahimong gawas nun. Apan, ang propesiya natuman nga tukma kaayo. Sumala sa propesiya nga magsugod nagpangudlot ang kahoyng igera, ang Israel milagrosong nahimong gawas nun ni adtong 1948. Ang kagawasan sa Israel kay ilhanan nga nagpahibalo sa kalibutan nga si Kristo niabot na pag-usab sa kalibutan. Kuhain ninyong pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panglunhaw, ginig panghumok na sa mga sanga niini ug magsugod na kinig pangudlot, masayran ninyo nga duol na ang tinginit. Busa, inikakita usab ninyo niining tanan, hisayran ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayud moabot. Si Kristo ansanghong nilingkod sa trono ni David ni adtong 1948, sa dihang ang Israel nahimong gawas nun sumala sa propesiya sa kahoyng igera. Siya mao ang Kristo nga miabot dinhi sa kalibutan. Palihog, dawata si Kristo ansanghong aron madawat ang kaluwasan.